Ita ordinansa nga magprotektar sa diskriminasyon batok sa sexual orientation, gender identity, expression, sugi, gidoso sa Hunta Provincial. The reports Gregi Magdadaro. Live report. Usa ka ordinansa nga maghatag og proteksyon batok sa diskriminasyon kalabot sa sexual orientation, gender identity and expression kon SOGI ang gisumiter karon sa City nga sa Gunian Panalawigan diha mismo sa probinsya Sugbo. Gipangamanan kini ang ordinansa ni Bukal Andre Red Duterte sa ikalimang distrito sa probinsya Sugbo og napalabang pinagi na sa first reading hinuon girefer kini sa Junta Provincial sa Committee on Gender Appreciation and Development alang sa dugang review o diskusyon lakip sa mga lihok na makonsiderar nga paglapas sa tawhanong katungod sa mga SOGI buang makahimo og pisikal nga kasakit sa mga miyembro sa LGBTQIA plus dili kaya ngayong tanyag sama sa pagkikilawas, lihok na makabugna og mental og emotional nga stress, pagbugal-bugal o pag-BBI sa mata ngadto sa publiko. Ang mga lihok og buhat nga mahimong masilutan sa mga ordinansa naglaki usab sa pagdili sa mga sakop sa LGBTQIA plus nga mahimong kandidato sa pagpanarbaho base sa ilang SOGI ingon man ang ilang posibleng promotion pagtangtang sa LGBTQIA+ sa ilang trabaho base usab sa ilang SOGI. Ang Cebu Provincial Pride Council CPPC mao i-institutionalize pinagi sa mga ordinansa. Sila usab ang magsilbing oversight function alang sa implementasyon sa mga ordinansa nga naglakip sa implementasyon sa anti-discrimination program. Ang niskutan nga ordinansa natingho usab nga maestablisar ang usa ka semana nga selebrasyon sa Pride Month sa Sugbo isip suporta sa LGBTQIA+ nga paghimuon matag buwan sa Hunyo. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog ug naghanap ang pananaw. Inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopektar sa ato mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin A ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas kini katropa Gregi Magdaro XFM News. XFM report. Five Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.